may gabi. Nag-ihaw na pud mi og manok. Sagula na mo og karlang dahon sili. Hawa ay. Darang manok og kapayas. Mag akong poker, kung barang asting ko yan. Lami kay meron og sudan mga guys. Kay Bisaya nga manok ang among sudan karon. Lami kaning daon sili sagol sa manok Bisaya. Hagpataw dahon sili. Dilang sa nato sagulan og kamunggay, daon sili lang. Mantika man na. Ay, pwede na mantika. Loto na siya. Nindot kayo mong kahoy o, kusog kayo mong siga. Bagal nga kahoy. Ay, tayo na yan, ana, day na, day. Huwag ka mapaso, ana. Ay, tara. Kalamay sa kong paborito ay atay. Mano yung mong sudanon guys? Manok. Manok Bisaya. I'm strong, I'm sure I'm in control. Ay, lain na ng paminta dahon. Di ko ganan. Asin? Asin. Lami kay ni pagkaluto kay binisaya lang. Good nga pagkaluto. Lami ang pud kay ni muluto kung banang stingkuyan. Pit na jud maluto. Pit na maluto guys ang Bisaya nga manok. Nagbukal-bukal na gid siya.
Dahon sili na lang gid o nga pa malunod. Pero akong anak, alam na siya og suka nga with sili. Patunga lang ng kaldero. Ay, nagbanlawi eh. Limpyo, anak. Guys. Tara kong mga anak, guys. Ay, tabon-tabon diya kay nagbitbit kag kaldero kay. Og dara nga ako nga po nga badlungon kayo nga perting gara jud dara. Tara nalunod na day ang kuan ako kabantay. Nalunod na ang sabi. Dahon sili. Diha na lang gog ka. Yan na. Unsay ko on? Hapin. Og dera. Nag-aso-aso na. Og dera. Nagbukanay kalami. Sabi sayang manok. Pakon ka kalian. Nag-aso-aso. Di mo gud piki. Unsay kaon ni mo yan na?